Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Maglacto-Papi araw-araw. Natural ang galing. Ang Lacto-Papi, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy. Radio. Runda. 675. Gabay sa kalambuan tulumanon nga buhatag ug kahayag sa daghanang mga butang. Gabay sa kalambuan himua kining tulumanon nga gamay nga agianan nga maoy muiwag sa mangiom nga lasang sa kinabuhi. Dili man tuod dayon kini makapakita sa tanang butang sa palibot apan buhatag og igong lamdag alang sa musunod mong mga lakang. Gabay sa kalambuan, ania ang inyong magsisibya. Mayong buntag sugo. Karon akong partner tuas sa City Hall kay mahatag tong situation na report karon taon kabahin na ning outtaking ni Cebu City Mayor elect Mr. Archival. Kami wala kami maghisgot si Boss Rico ani kay tungod sa kuan ba kanabang hilom na kaayo ang Cebu City Hall sa ilang issue. Pero kanis lalay nagsige pag yun may kipitisag yung pagkangilara ng iyang binuhatan. Pero atong pangayo ang situation na report ng akong partner ang Royal Blood si Boss Rico Osmeña. Boss Rico, good morning na. Unsay labing awahi dia? Boss, kana murag ni karat kagamay. Buhay pa. Bugoy ni mo na junior. Di apon si nagmata na. Boss Rico, morning. Wag yapon. Mayang bunt. Dala. Saos ka no. Mayang buntag boso ka. Morning na Mayang buntag sa ato mga sukig ti paminaw. Perting mayo. Ato location karon na ata sa Plaza Sugbo ning Dakbayan sa Sugbo. Kung asa atong saksiyan karon ang oath-taking ceremony ni Cebu City Mayor-elect Nestor Archival o Vice Mayor-elect Tomas Osmeña o ang mga konsehales na mga nakadaog ubos sa Bando Osmeña Pundo ka Uswagan. At this very time nag-gather pa nino alas 9 karong alas 9 adunay misa na ipaygayon ni mag-preside over mao ang atong Cebu Archbishop Jose Palma. And then ang alas 10 mao ang program proper ang oath-taking mga gala, no? So nata karon actually sa aron maka-witness ta niini. At this point in time atong ihulagway na naman ang atong mga kauban po sa DYKC dire. Abot na sila sa Ting Joe og si Kuan? Nag-video naman si Ting Joe, no? Anyway, at this point in time, nag-abot pa mga bisita, no? Mga alukwas ang banay ni Mayor-elect Archival, ni Mayor Tommy, o ni Akaronta sa of course ang banay sa mga konsehales po no na napili no unya si pagkaupan gihapon na diri sa pagtapad di ay karon si Governor Pambari 4 mo tungkol sa oath-taking unya si iyang anak po no si Dr. Nikki so karon mga gayo na pasokan niya bunta si Vice Mayor-elect Tommy Osmeña o si Margot, no? Kay sa para ba dire
So, ubay-ubay kayo mga guest, no? Mga magpapatigayon na niya karon. Ako sang klaron, Unya mga barangay captains, mao ang magpahurar sa matag konsyal nga nakadaog sa BOP kayo sa bando po. Mga BOPK councilors lang ni, Boss Rico, mga BOPK councilors. Yes, mga BOPK councilors. I think sa North, si Nice, no? Kita nato si Nice. Nice Archibald. Si Alvin Arcelia, engineer. Arcelia. Si Attorney Bebs Andales. O niya dito sa South, si Jose Abellanosa, no? Si Dr. Abella, no? Asa, nanalo sila diha. Ang mga konsihal na nakakaroon bag-o lang ni abot diri si time sa murag ang wife atong mahil ang wife di ni Mayor Nestor Archibald ang naadiri. Pero nandun si Kapitan atubangan akong barangay captain akong barangay captain sa una. Talamban Barangay Captain Dario Arcilia. Igsoon na kay ni Konsyal Alvin Arcilia. Si Dario murag magpahurar pod ni siya no sa mga igsoon dili sa iyang igsoon. Murag kang atang sana naman program diri para problema di na ko makuan. Anyway, si Cap Empleo sa Lahog maoy magmuhurar sa ni Vice Mayor Tami. Unya murag si murag kay Mayor Nestor murag si Kwan siguro. Murag ka si Arcilia, Kapitan Arcilia, taga-Talamban mo ni. Parehong na siya taga-Talamban. Pero, so, wa ba'y mga konsihal diha nga mga nangapil ni sakop sa BOPK nga nitambong karon? Mga wala, usaman. Mga department heads actually na adiri karon. Kanang department head nga incumbent karon, present karon, or naabay mga bagong posibleng tinudlo na ni Mayor Nestor nga nitambong diha nga mahimong department head unya sunod semana. Murag kasama pa ang Cebu Chamber of Commerce actually na diri ang name ni Kwan ni J.U. Balya sa presidente. Sila Jack Gaisano and company expected pa pero at this point in time malagi murag nag-abot pa kani. Sayo-sayo lagi. Alas 9 pa ni ang misa ni Palma, no? So mo ni ang mga developments diri kasamang oka murag hantod sa udto tingali ni kay murag taas-taas ang seremonya pa no. So nakita pa nato ang murag umauna pa ba si Mayor Archibald dire no. So expected karon si Musaka sa entablado akong nadawat na report na murag sa last minute na si Governor Pam moabot. Sa last minute na siya mo tambong kanang kuan ba. Pero I think mo tambong ni siya sa kang Jose Palma kaya ang advance party ni Govpam na anak mo dire. Way mga kita na ako. Way mga konsehal diha nga re-elected councilors from Kusog, Panagyosa. Wa kay nakita diha nga nitambong nga sa ubay ni mga kuan no. I think mga barangay captains na nakita na ako dire. So, ni mitambong na sad, no? Weather magud eh. Weather. Si Mike Rama, wa mo na dia. Wa ka kitang Mike Rama dia. Si former Mayor Mike Rama, wa ka kita. Sa may mga ato mga taho or mga kwan development ato nang sigurong akong soyenat. Tanaw na to si duulo na ako si Margot kay na-address si Margot kasi mahal ako. Sige. Atong mahimong mahinabi ni Musa. Ang iyang anak ni Mayor Archibald ni apa karon. Maoy po na. Pero ato Boss Rico, unsa man ang weather diha? Bugnaw ra ba? Way init, dili landong ra, dili kuan, dili way uwan. Unya. Ako lang atong hangyuan na on air. Go ahead. Pwedeng pangutana na. Ikaw na lang pangutana ka, di ka dungog. Sinat Archibald. Ang yun na to on the air. Ang anak ni Mayor Archibald, wala pa manggod diri, no? So, okay. Boss, excuse me. Not request man yan.
Right, Archibald is right now, Bosoka, no? Ato lang pangayuan, no? At least mga few statements na na, ano? Nindot siya, kay nakaabot na kita dire. Grabe to among nagian, apil ginamog, di gyud nakaabot dire. Pero dipili man gyud ang katawhan, barugan gyud tani. Kaya ako yung ginas dadi, nitabang gyud ko niya. Dili lang para niya, kundi para gyud ni Cebu City. Yes, okay. I-question mo ito, ang sama, tabang ka, hindi. Ako siya ginaw, tabang dito. So, will you expect that na at least full time ka din? Kana noon. Naman tayo lain ng mga obligations, pero kung kailangan yun, tabang yun. Eh, kita nakapadagan ta organization, nakapadagan ta kumpanya sa untapa, yung ganahan ko, ang kaning city hall na to, nindot yun siya pagpadagan yun. Kaya ato ang mga kliyente pero sa city hall, sana maging katawahan na to. Sa Thailand, kuyugan din ako si Daddy, kaya ganahan din siya tarong ng City. Ato nang buwan, i-align ang City Hall sa unsay needs sa katawahan. Doon ay pamulong si Mayor-elect Nestor Ortigal of transparency, and then of course environmental action na to, no? Sa sa suko, di para sa nang sa bayan sa klaro na itanaw ni Manny. Kakuyog kayo na. Kay, unsagi gusto gyud sa mga tao nga ni support gyud siya and Daddy, kay dali ram gud siya, maduol, masturya gyud, mohatag dayon og mga reports unsay nakita niya sa sulod sa City Hall. Kay yung mga ginato i-push gyud na kailangan ang mga tao makibaw gyud sa gipanglihok nato diri og hopefully kung transparency man gani makaingon sa gyud ang tao na ganahan kumutabang o ganang gobyerno na kibaw ko unsay gipambuhat ana kay lisod man gyud i-trabaho pagpanindo sa toang syudad kung wa gyud tabang sa katawhan. So kana ang transparency ato ginay ipagawas, ato ginay ipakita sa tanan transparent para ganahan gyud ang mga tao ba namutabang nato sa pagpa-improve sa ato ang syudad. Dayon sa environment sakto gina kay nagagrabe ng baha, diyon ang basura, daghan grabe lagi kayo ng basura ana dayon kana mao ginagi-push ni Daddy na ang ganang environment nato usa gid na sa makatabang gyud sa pagwagtang sa mga problema gyud sa syudad like sa garbage, sa baha, mga inanak pa. Salamat kayo na at least mga few statements from nato wala pa man si Daddy. Wala pa kita advance party na ana dire. Okay kayo. Ito mga igala, no? Boss, nadungog na ko itong katawa. May maganda, nag-abi-abi pa dire mga igala, no? So, ato na inabi ang anak, no, ni Mayor-elect Nestor Archibald, si Nat, no? Kabahin sa mga pipila ka mga tulumanon, naangay natong mga hagit, no? Sa dakbayan sa Subo, Bosoka. Boss, nakita ni mo si former Congressman Bibot Abilinosa niya? Murag dito kay sa man ko diri murag lisod tagduol sa uban pero lagi. Ang ubang mga councilors na naman pero kwan lang. Anyway, again, atong ang program diri karon 9 AM ang misa ni Cebu Archbishop Palma and then of course ang alas 10 mao ang program proper ang oath-taking sa mga ni Mayor Nestor Archibald o ni Vice Mayor Tommy Osmeña o ang ato mga BOPK councilors. Boss, unsa man ang weather? Okay ra ba? Landong ra pareha diri sa among nasinati. Ang weather dia, ang panahon ba? Dili ba init? Dili murag init ba pero dagom gamay. Turayan lang bus na taon. Pero na may mga tents. Mo na akong gustong mahibaw ani mo kay di ay pahimangno sa Lacto Papi. Ayaw patapti og ubo og sipon ang imong pamilya. Dali kaya nang makuha nimong ubo og sipon kung muuwan man og muinit. Imong maong protektahe ang imong pamilya, ilabi na gyud sa imong mga anak ining mga sakita. Liguna ang imong immune system pinaagi sa pag-inom og Lacto Papi. Okay. Anyway, kini na siguro for the meantime, no? Anyway, ubay na karon mga barangay captains na niabot atong na-observe din karon. Mga barangay councilors na niabot sa of course mga magpapatigay na ni ade karon, no? Di lang ta mag-mention sa mga kay para mga chinito. Ano kining sugbo magod mga daghang magod chinito. Okay. So of course alang sa atong sa DYKC labi na diri sa atong tulumanon sa gabay sa Kalabuan
tuaman nagtuyok-tuyok base na yung bapadadya si Tinjo, no, na report diha, no. Nag-videoing man sa karon, yan tuwa sa duol kan tami. So anyway, amo na mga developers ato diri sa Plaza Sugbo, diri sa dakbayan sa Sugbo, alang sa gabay sa Kalabuan for sa DYKC RPN 9 sa atong station manager si Ma'am LB Canet, sa atong kauban si Boss Oka Pasaporte. Inyong alagad sa kanya Rico Osmeña, mayong buntag Pilipinas, mayong buntag Sugbo. Kamo ang Sugbo. Apil ka. Si Boss Rico Osmeña sa iyang situational report, di kahit na magdungog, no? Kay saba na kayo ang kusog sa sound system. Naagim ko na dito, na plastada naman, pero akong ibalik ni pahimang, no? Kay wato niya tiwasa, sabi kanila sa sa kadungog ba? Kaya pahimang, no? Uwan, og init, ha? Gikan ni sa Lacto Puppy Health Drink. Kaya matod pa, ayaw gid patapte og sipon og ubo ang imong pamilya. Dali kayo ning makuha nimo sa ang maong mga sakit, nga ubo og sipon panahon sa ting-init ug uwan man gani. Maong hinungdan nga protektahe ang imong pamilya. Labi na gyud ang imong mga anak nga mga gagmay pa niining maong mga sakit. Liguna ang immune system pinaagi sa pag-inom og Lacto Puppy Health Drink nga puno sa good bacteria nga makapalig-on sa inyong immune system sa lawas. Free your family from the diseases. Paim na sila og Lacto Puppy Health Drink and bring health into your home. Manay, paimangno sa Lacto Puppy. Eh, murag kainit-init na daw. Kaya pa yung mga minsay, kanit lang ha. Kanit lang. Yay, di kumigo na matod panik ka promil ay pamilin-bilin na lang po ng kang lalay ay pero di apoy tubag si Manoy Jesus Jr. Moro siya buhi pa gani nagkondina na diha sa Kapitolyo murag kalag nga wa gidawat sa impierno pero di wa di sa dawatos impierno di aman si Fire Superintendent Purgatorio na Jr. Ang Cebu City Fire Marshal. Si Edmond Alviar, ha? Edmond Slitson, morning mo no. Matod pa, di apay kang kaprobe. Wa si Lalay dito. Pasig, manglaw ka na po dito sa Kapitolyo, City Hall. Pasig magkuyog si Lalay o si Mike. Lalay og Luloy. Nanasan ni Lalay og Luloy daw. Anya, si Bonifacio Las 12. Atag biliban ako. Boni, ay sa'yo kayo ng mata na. Yan Bonifacio Las 12, taga Cebu ni Katsila ni Cebu. Nabihag o Katsila dito sa Bae City, Negros Oriental. Ha? Alas 8:55 na. Kani ato lang ng tiwason gamay. Ha? Kay kuan man ka na namang dili kayo. Ambot di. Kung kahinumdom ko gisulting sa ni Osmeña, sila tong Boss Ike Durano, kami ito interview sang Ike Durano dito sa DYRF sa una. Ito naman sa Amerika sa Boss Ike, ingon siya nga, kaning muanga basta ting election Ike, mabuhi man akong dugo. Muabtik ko no siya, muabtik. Kanya kani ko nung election, matod pa niya, maka-adik, kaning pinili ay, kaning election, maka-adik. Wa ba po gani ma-adik si Mike Rama o si Gwendolyn Garcia sa election, ha? Ba? Hindi naman, si Mike Rama, hanto ron, silag paramdam nga, ang mga, iha ko ng mga administrative staff, ato, papatrabaho sa Kapitolyo, patabangon, patabang ko tao, naman, maingon si Governor-elect Pambari 4 patabangon. Silang Sherwin Ibiota, katong maglamutak o babae dito si CR. Silang Attorney Kuling, patabang. Ba? Basin og inani ba, na-addict sa kanabang pamulitika o niya. Hibaw naman kung saan ang maka-addict. Tanawas Lalay, nagsige ng gihapong pangwakwak sa Kapitolyo, bisag wa na siya adlaw nga nabilin para iya. Wa gihapon, kanabang, wa niya una-una ang kahimtang sa mga taga-Sugbo nga pirti rin yung pagkasukuan niya. Mao ba? Nga suko, tungod kani, pagboto aning Tuburan District Hospital, samot, pila na viewers sa atong YouTube, Boss Glenn, karon 200 si, mga almost 200,000 na. Ang nakakita, pag adto na mo dito sa Tuburan, kay naaman sa among YouTube nga page, sa YouTube channel, 274,000? 174,000? Almost 200,000 na. Pirti yung pagkadaghana na. Daghang kay saway,
Pero ako lang iklaro, dili, way labot ang munisipyo ani ha? Provincial government niya, pero tanawag na unsa na ni. Piting pagkabatiag yun ang pagdumala, kay matod pa ni Gwen, nga ang iyang priority, kana ra yung pasigarbo o soroy-soroy sugbo. Gawas na pasigarbo o soroy-soroy sugbo, ang importante, hot doon og ibot ng mikropono. Naloko na. Ingon anak kang ilan, di mo masabot ba? Maka-addict. Kung balik ko lang itong giingon, namatay naman ito sana eh. Maka-addict ang politika. Pero I hope kaning pagka-addict ninyo sa politika, buhian na ninyo ng pwesto, nga wa na ganay mga tao ninyo. Limang kas may kramahan to, karon protesta sa third honorable mention na siya. Buong ko siya, kaya pasangin lang ang automated counting machine. So, labot itong napildi mo, gitikasan. Sabi naman, sa una pagdaog ni mo, huwag yung ka magbagolbol ka, gitikasan ka. Karon napildi, basig na lupig ka nas tinikasa, hinoon mo eh. Mao ba? Si Gwen, ipa-recount po niya ang 4,000 kapin ka automated counting machine. Sus na usap. Di pa mano-mano niya gihap kay murag gitikasan siya. Sa ato pa si Glenn Soko, kani daog man, di ka apel si Glenn Soko sa nikas na ini mo lay. Mao ba? O si Glenn Soko nangampanya parampam kay wa na sa ganahin nimo karon kuyog lang gyapon ka. Naloko na. May na lang may kay nakadawat naman sa kapildihan si Lalay wa gyud mo dawat. Nang lawgaw lang gihapon. Mo bitaw bidan bitaw ni Lalay bitaw. Jesus. Moy ina na di alay wa na Bernes na ugma. O niya way trabaho sa Bado kay Manglaba mi. Mao ba? Ikalunes tungas adlaw na lang ka undangan na adto las Oakridge kanang imong 8th floor nga opisina adto na lang pag Loko na. adto paglupad-lupad dito kita taas na nang habog na kay nang ikawalong andana. Wa na nato makuha ang situation report nila ni Boss Nantilada og ni Tingjo nga dito sa ako akit di perting sa baa di magdungog. So yun yan na lang. Makita ninyo sa among social media page kaya padayon pang nag-video karon ang nagkuhang mga video footage sa si Tingjo si Boss Nantilada. Sila program unyang hapon ilan ning may istorya on air on sa ilang nakitaan dito ha. Pila ko na bayad sa utot. Kana manghihi ka na sa mga North og South Bus Terminal. Bayad ba nagpangihi? 5 Gs daw ang oo dito. Ang utot 2 daw. Basta sa baang utot. Kaprobe, Paul sukos Lalay ade kaya matod pa niya. Basing naungo na sa politika si Lalay. Nanayati. Naloko na. Wala kayo kong oras ay. Hurot na. Niring adlaw Huwebes. Pizza 26 na. Ones Lunes, pizza 30 na. Naloko. Pizza 26 na nimbuhan sa Hunyo 2025. Sangan sa akong partner nga tuwa sa Cebu City Plaza Sugbo. Si Boss Rico Osmeña. Matod pa niya. Kamu ang Sugbo. Apil biya siya. Naloko na. Kaya akong partner, naginusara na po nila. Kaya among kinakusgan tuwa ni Sanong sa invitation ni Attorney McGordon sa Cebu City Hall o thanking ni Cebu City Mayor-elect ni Sir Archival. Ang nagpabiling partner na ko rin si Boss Glenn Tonton na rin yun ang labing ambungan sa Talamban. Kaya among moral po ka? Una na kang gabi ay jote pa ka. Moral po kuno siya binasan niya. Una gabi kay jote pa man ka. Kaya sa station manager si Ma'am Eli Bicanet, inyong mga alagad o kapasaporte Rico Osmeña, maayong buntag. Inyong nabati ang tulumanon. Gabay sa kalambuan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. Ang Lactopaffi, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano